Taga nagigag-kwarta lang. No? Oh, wag tayong nasa tahakan. Damang. Be. Chiring! Ay, kayo mag-proof leader, guys. Kamu mga proof leaders diya, ayaw pag-ilong-ilong. Oh? Weng. So kailangan ipaghinambog. Dili. Ang uban kay hilom-hilom ra. Mga proof leader kay hilom-hilom jara. Proof leader ako, magbayad ko reader. Cash na ako. Proof leader mag-eleksyon na lang kung permintino para dagang kay kwarta. Kwarta be. Diha pa daw be. Saha. Na, dere ra ka 500. Oh. 500 dere ra ka. 1 2 last na gyud ni wala eleksyon manguban mo ana last na gyud ni wala ulan-ulan diha wala nang eleksyon wala na yung ulan kay nara sa mga proof leader lagi na mo abot sa inyo ana ring uban mo last gyud ni wala ni ulan-ulan diha sa bligan tamog tubig wala nang gyud mo nara sa mga proof leader oy gitaguan ka-reader, tingala mo, naka-reader, nakataod sa balay, nakapayo sa balay. Wala na, mga proof leader na. 1 2 tingala na mo kay party. Wala na, nakakwarta na. Sada kay proof leader. Wag tayong bitak.